aron kong matalunan. Okay. Diyata karon sa Land Bank Masin guys, aron mag atod o kuan kanang advice o matoy gihatag ko nga papin para sa among kuan guys kanang designate nga accountant. Okay. Live diri si Iko sa Masin City diya sa Land Bank of the Philippines. I hope na kuantang palang magtinabang nga kita kanunay alang sa kayuhan o kalambukan sa lungsod sa Mataruki. Iko pipi andam mutabang sa lungsod o mo servisyo sa katawahan sa lungsod sa Pimanig Land Bank. Masin guys. Okay, nata sa Land Bank Masin.